Kuan ko, Renato Rostia Ripaha mo na siyang gitawag og triple R. Niabil ko na wala akong kakapol usa pa gali ka capsule na akong giinom karon dinhi hinambog ha. Tumar na rin kag kalabo, sir. Karon lang yun ko nagsugod. Ipapalda ko ang lagi nagpapalit ko dito para binignit dito sir kay kaya mo karon mo panahon na binignit mo kinahanglan. Mao gyud. Nya, unsa nga klase nga capsule imong giinom, sir? Katong turmeric warrior leg sir. Katong kalabo with garlic ang imong gipalit. Oo. Unsa na imong gibati, sir? Ay kapoy magyud ko sir kay mamatan ko sa iyo tungod kay trabaho po sa kuan. Ini ang sayo gini ko trabaho ba? Kapoy ko lawas yo say moingon ako lang diabetes ko mo duka pero wa may ko sa diabetes and diabetes sir man lagong na ko mo mga tiil. Oo. So, diba? mao lang to imong giinom kalabo with garlic na nawala imong kakapoy. Ni kuan ko sir murag ni expand ko karon lang yan na pala. Karon lang yung oras di yun ni binuang. Karon lang ka nakainom no nya muro ni uptick na imong paminaw maayo kay sir permintihan nag-inom sir. Ya ako tagal ko wag mahal tambal sir malakuan na kanang bingalan nila diha og kuan kanang paik kita matambal sir. Nga na po ko. Di lang tamungan kay mga kanya ta sir. Maupod. So, malako katong mahal sir sa 18 na po sa radio station di ba kung sana kumala ko na sir tanan nila nga kuan tanan nila nga mga talang aplas kitelaw di man magakuan sir wala mo dili ingon kay commercial ni pero ako kung gusto magbuto ko ng tambal sir jan imuha gyud ng kuan sir imuha gyud ng experience gyud pod nga pagtumar gyud nimo sa kalabo na naarang-arang gyud imuhang gibati gyud dili ingon kay ang endorser resibo ako kumpare si paring kuan si Jazz Pares. Pero bisod nga ko patuhon ng tambal sa diyan kay narinig ko sa rabot lang iya gito lang yung Ginoo murag tabang sa Ginoo basta bisod kaya ganyan lang akong ibati kasi buntag paano ko siya nagsugod na akong ibati sa diyang gibuwagan ko sa kong asawa ko yan na pag mga si Kwanzat so muna akong ginoo sa diyan nga na-upset ko amot tong sogo ginis kay gayunan nga o sa palagali ka capsule ako na tumar mura og kuan ko sir Ugi apod sa Jesser Marketing. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar. Alang sa dugang kasayuran, kontak lang sa numero 0930-973-6009. Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Makatabang sa mga sakit sama sa diabetes, ulcer, goiter, hepatitis, tuberculosis, asthma, cancer, pneumonia, pulmonia, leukemia, tumor, sugupan pang balatian. Alang sa kompletong kombinasyon, ipare sa pag-inom sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen ang panyawan. Aron healthy pirmi ang kalawasan. Labi na og pirmi pud nimo haplasan sa Kalabo Plus Herbal Oil Liniment kay sa Kalabo Plus. Tanan balatian. Todas! Ginama sa Jesser Marketing. Mapalit sa mga butika. And for more info, contact Mr. Kalabo sa 0930-973-6009. Arangkada sa maayong panglawas. Atong paminawon si Pasiladis, taga Barangay 31, Syudad sa Davao, nga naayo sa Kalabo Plus Herbal Oil. Ilang edad ni ng Pasiladis? 73. Ako, maglabad akong ulo, muna akong ibutang sa akong agtang. Ya, naaman ko ibarikos, muna akong ginabanyos. Kay, og dili ko makabanyos, magbikugan ko, magigda ko, magpagmatam, bikog ayo. Pero pag abot sa Kalabo, porteg yung ayuha. Makalakaw og tarong, garantiya gyud. Kay kami gantanan diri akong pamilya, banyos yung may Kalabo. Pero mupalit yung ko, pirmi, sa Kalabo ointment. Ya, uso na gyud ko sa Kalabo. Sa Kalabo Plus, tanang balatian, todas. Ginawa sa Jesser Marketing. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Kalabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Ako si Carlos Labores, taga Jerome Extension, nakadaog og 500 pesos sa Easy Panalo promo sa Love Radio. Mao nga paminaw gid mo sa 90.7 Love Radio. Alangan no? Stress here, stress there, stress. Labad bang imong ulo? Sakit bang imong tangkugo? Nagpingot bang imong ilong?
Stress ka ba tungod sa daghang problema? Ayaw nagkabala ka pa. Niya na ang Angelic Roll Relaxing Oil. Angelic Roll Relaxing Oil. Sayon lang gamiton. Ipagligid-ligid lang diya sa imong tampihak o gulo aron mawala ang stress. Angelic Roll Relaxing Oil. Alang sa kabuyon sa biyahe, dali lang malipong. Simhuta lang ang kamot o kanindot manot-suhot diha kanimo. Angelic Roll Relaxing Oil. Ang Angelic Roll Relaxing Oil, Angelic Off Mosquito Repellent o Angelic C Sodium Ascorbate. Available na sa inyong mga suking butika, parmasya nationwide. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Kap, nakwi assignment kap ba? O siya man ang imong assignment. Bitaw be, atong tanahon. Kap, kunsay ininlis sa buta. Bodoy, kanang mga in English, ayaw jud ko pangutan-an niya na. Kay blind kay ko ana. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto. Aniya na po kita karon sa adlaw nga Sabado, mga kabisyo, my love so sweet. Duyog na pod sa pagpaminaw kanato karon mga taknaa manukad karon mga oras sa alas 11:13 na gyud sa kaudtuhon kini ang inyon DJ Mike Kiling. O kini po yang inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba plasta niya po tanya manukad po dusab sa inyohang pagpahimsog. Gilabi niya katong mga gusto magpalagsi sa ilang kalawasan. Importante sa malaga nga doon na tayo ginamaintenance. No? Nga po supplement, may na lang po dusab kay gani. Siguro, sige lang ka og kalni-kalni. Sige lang ka og inyum-inyum. Sige lang ka og basta unsay mga bisyon niyo mo diya. Palakaon kay ka mga mamantikaon kayo mga pagkaon niya. Dili ra bagi ka manghatag. Bayan datog mga gda. Oy, Lolo Baba, mangaon ka. Ha? Sige lang, kabalos lang niya, may. So dapat, para di ka magabaan, hindi mo ang pagkadilo, ha? Ani ay idalik na ko sa imuhang ninjot na food supplement para himsog ang imuhang lawas. Gani, tama ka, Lolo Baba. Tuod kini ato ang tulumanon gato kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement. Nga doon na ingredients, nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic with lemongrass, turmeric, uluyan dilaw, tawa-tawa ug banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya.
Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus Tanang Balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, mayong pagpaminaw, ilabi na sa gihapon sa mga lugar nga naabot sa tuang pagsibya karong mga taknaa. Labaw na usab diya dapita sa 94.1 Big Radio Bayugan City, 99.5 Gold Bayugan, 101.9 Go FM Trinto, 90.3 Kasangga Radio Panabo City, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 88.3 Line FM Badas Placer, 99.9 DYRG Radyo Gindulman Bohol, Line FM Barobo, Mix FM Pulangco Dipolog, Gets FM Madrid and Radyo Tribo Madrid. Also diya dapita sa may DXRP 88.8 Kings FM Kagwait. Mayong udto kanatong tanan diha kaninyo. Duyog ta manukad sa tuang programa karong mga takna ilabi na sa pagpahimsog mga kabisyo my loves, we are live sa tuang Facebook page, pudusab sa DJ Mike Kiling Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing ug sa kong personal Facebook account pod tuod, no? Live ta diha. So pwede mo mag-comment, magpabati. Okay, kung namoy gustong ipatimbaya ka nato karon, ilabi na kato mga nagpahulay sa ilang mga balay. Lulubaba kay Sabado, no, walay trabaho, 'di ba? Family day. Nindot kayo gyud nga sa nga nagtapok mo sa imong pamilya diya sa inyong balay, minyaw-minyaw lang mo sa tuong programa, tanaw mo sa mong kagwapo, puri buyag. So, sige na pagihan, nakadungo pagid mo mga nindot kayong impormasyon kabayon sa pagpaligon sa kalawasan, 'di ba? Grasya na siya, ha? Ayaw isipang aksidente ang ating pagtagpo ngayong oras na ito, ha? Talagang tayo ay tinadhana sa isa't isa, ha? Ganun ba, Lolo-Baba? Oo, ganyan yun, ha? Wala ka nang dapat pang ipag-alala, ha? Kami niya bala sa'yo. Ala, sige. Kumumang gani tuod, no? Ilabi na sa palagsik. Oo. Labaw na po dusab sa pawala sa inyong stress kay siguro uban sa inyong kagabi nagwalwalog tama no nya tapos sa pagtuong dili ka duty kay adlong Sabado sa dihang ni absent ang kauban Lulubaba. Siya mo inyong lebo. Mo gay nakapait na diha gid tuod, no? Kana bitong final last hour na lang, last minute na lang kontakon pa jud ka, di ba? So ako ana kabisyo Lulubaba siguro kung panahon sa kon day off or wa jud ko dapat trabaho di jud ko mag-on sa akong phone, di ba? I-offline gud ako na akong messenger o di jud ko dapat makontak, at least kung makontak ko nila out of reach. Hindi jud ko nila masamok, no? Kaso nga lang karon kay kita sige magita og update sa tong social media, di ba? Kung nanay mga nga ng pagiha nga makontak ta nila og dali. Okay, 0917-509-5493. Kontak ako tod-tod mga kabisyo kay nag-charge pa ko kadali. Suratan na ba dahil tuod ta? Anyway, so moto siya. Ala sige. Tuod mga kabisyo, my love, so sweet Lulubaba. Uban ka nato kay nangandoy magtrabaho o call center, di ba? Especially kining mga nakatapos sa ilahang senior high or di ba sa eskwela sa K-12. Ang purpose mong sa K-12 Lulubaba para katong mga dili ka afford nga makaskwela o college, pwede na makatrabaho. Kasong problema, mga employer mangita gyud og college graduate, di ba? Dili man nimo na sila mabutan nang ingana kung nangita sila og credibility, knowledge sa usa ka tawo nga mo apply lisod pug kayo K-12 ra kanya mga apply kag pagka-manager. Apply ka og manager sa mga fast food chain. So di ba? Ka-apply magani og trabaho, of course, applicable lang siguro gid pud usab sa mga low level nga mga employment.
Pero ay mong kabalaka kay kung ganing natapos na kasi mo ang K-12 kining call center manggod mudawat na sila aslong nga maayo ka mo English, kabalo ka mo English, kabalo ka mo converse, no? Makipagstorya in English. Kay bisag kabalo ka mo English kay nakadako ka grado sa imong English 101 na subject. Pero pag abot sa sitwasyon nga naa kay makastorya nga spoken in dollar, base niya kimamo ta, no? Sinati yun ako niya katong mga gayon nga kuan. Na ako'y nakailang foreign nga niya ni diri sa tuwan dakbayan. Palit nita siya, nangita siya og kan kanyang mastihan niya nga barato. Agay. Pakaya kay og English, kuratan ko siya gud. Ano nakuratan man siya? Kay wa daw siya kasabot. Mo lagi. Muna tudluan ta mo mga kabisyo my love, sa tudluan ta mo ha. Para masanay mo ba ni ay mga English nga aware mo nga kini mga English sablay. Ha? Sama na lang aning mosulti ka nga you are barking at the wrong dog, ha? Oy, andam ni siya para sa tuang lesson, sa tuang subject unya English Karabaw, ha, para masayod mo, ha. So, payog ko sa pagkuha papel ug ballpen and kindly take notes, ha? Take notes talaga. Kumusta namang notes natin dyan, ha? Sama na siya, 1/2 sheet of paper? Anyway, naapo diri lulubabaw, the sky is the langit. Ibig na the sky is the limit, no? Ako man na siya kanyang Tagalog version. The sky is the langit. Mingani kay the sky is the sky is the lingin. Okay. So, napod kung gani na mo sa klase, namingon yung teacher nga, class, get 1 whole sheet of paper lengthwise. Namutubag, di ba pwede crosswise, ma'am? Onya, what is your next class before this? Ha? Is it before that or before this? Ha? Onya, can you repeat that for a second time around once more from the top? Wow, ha? What the incredibility of an English spoken in dollar it is, ha? My dad brought home a lot of hand-me-downs. Saan ni hand-me-downs? Ha? Daming pasalubong ng tatay ko. Karmo din na siya. I'm sorry, my boss just passed away. Mao na siya ang imuhang isulti pag muagi ang inyong boss sa inyong utubangan. Hello, for a while, please hang yourself. Kinumdum ko na sa call center ba? Katrabaho mong po sa mga kabisyo my love sa call center bitaw, no? Oo, nakasulti dyan ko na, why pagbinuang? Reality yun. Tawag ang customer, ring ring, tapos wala ko sabot siyang giingon. Mugit akong giingon sa iya I'm sorry sir, kindly please hang yourself. Hang yourself. Napo diri may kilingo. You're not a boy anymore. You're a man anymore, ha? So, sa mga naminyaw kanyato karon, hala sige duyog taninyo in English. Come, let's join us, ha? Let's join us now, ha? In our program of the making. Kini ang tutok pagkatok sa udto, duyog ta sa paglanyog-lanyog kanyato karon mga takna, daghang kitag mga
angay buhaton o angay nga ipaibalyo sa inyo ha, ilabi niya sa pagpalagsik alas 11:25 na bagyod sa kaudyohon nyo. Kining nga oras mga kabisyo my loves, gihatod ka nato sa Jesser Marketing, ang tigamawag tigapod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon. Mupatay usab sa kuto ug lusa. Mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon o alang sa mga kabuhion o dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang paminaw. O haplasi sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagit-kagid og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Seranobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, mayong udto sa gihapon sa ubang nato mga kabisyo my loves, nag-viewing sa itong Facebook Live karon. Thank you so much sa inyong lanog-lanog sa gihapon ni John Mark Gumatay. Shoutout ko ni Virgilio Bersamin, Xensia Narisma, Tema Bersabal, Doña Berberuan, Victor Galpo, Ayan Narisma, Nancy Liao, Urbana Gumatay, Alor Bersabal, Jeric Beltran, Monry Balaba, Kagawad Chris Galinato, Dong Bits Club, Rufo Galpo, Happy kay nagsulog siyang adlaw na tawon si John Mark Lubiano Gumatay. Okay, dagang salamat. Namina diri sa may Punod Sawang, Gindulman, Bohol, 99.9 Radyo Gindulman. Thank you so much nimo dia. Mayong buntag John Mark Gumatay. Okay, padayon ta sa tuang panaguban sa gihapon lulubaba. Share nyo itong Facebook Live karon ha, para daghantag mga viewers sa gihapon, daghantag mahatagan o tabang ilabi na sa pagpalagsik sa ilahang kalawasan kay lisod na karon mga panahon na, no? Oo nga dili ta makapanukad sa pagpalig-on. Importante gitawon kay sa mahalaga lulubaba. Later on, ang atuang Calabo Baka. Okay, at angin ninyo mga kabisyo my love so sweet ha. Okay, natay mga nindot nga health tips nga ihatag sa inyo ha. Kay importante sad kaayo sa gihapon nga inyohang maibalaan ang mga kamaayo nga tambal. Okay, kining tuang Calabo food supplement, ilabi na ang pagpugong o pagprevent sa mga grabing balatian, sakit nga pwedeng motapot sa ato ang mga kabisyo my love so sweet. Okay? Duyog tabadayon sa unahan alas 11:27 na. Sa gihapon ha, kauban mo ninyo, pabati mo sa itong pagbalik o paglanog-lanog diri sa ito ang programang Tutok Pakatok Sauto kini si Lulubabang nagingon palaya sa mga uban kanatong mga kabisyo hinigugma natong naminyo karon basta Valentine's Day gani ha, bawal gitaon tuod ha. Bawal magpaboto. Galit Duterte, ha? Manda, ha? Wala yun ka, ha? I need a lover to keep me sane.